Sa usa ka barangay ni lungsod sa Manukan, adunay usa ka pamilya nga way laing pangita kung dili ang pagpamaligya lamang ug utanon sa ilang mga kasingganan. Aduna sila usa ka anak nga babae, buutan ug ingan, maayo sa eskwelahan ug porsigido gayud nga muhuman sa iyang pagtuon kay tungod ang iyang mga ginikanan. Dagundlo kaniya ang edukasyon mao'y bugtong kabilin nga ilang mahatag nga dili gayud mahanaw. Tungod sa kawarton, nakadesisyon ang inahan nga mularga na lang sa laing nasod o dito magpabulan ang makahatag mas maayo nga kaugmaon sa iyang mga anak o sa tiguog niya nga pamilya. Ang nilayon sa inahan, dili babang sa gugma nga tiunay. Milabay ang panahon, nakahuman sa pag-eskwela ang ilang anak, nakatrabaho o maayo na trabaho o ipauli ang iyang inahan nga puno sa gugma o kartasi, nga human sa tanang mga sakripisyo, kamingaw, kaguol, bisan pa man unsa kakapoy sa trabaho sa layong dapit, mawalang kini basta makita o makauban na ang tibuok pamilya. Pamilya, mao ang pinakabilihon nga bahandi sa atong kinabuhi. Niining panahon sa pagkatao sa atong labaw makagagahon, unta ang diwa sa gugma, paglaon o kalinaw sa tibuok pamilya, matagangkang sa tanan. Dili babag ang kalisod sa kinabuhi, nga dili kita makasilitar ng Pasko o bagong buhi. Mga kaisuunan, usa ka kinasingkasing nga pasundayag, manihatag kaninyo karong hapuna, gikan sa Office of the Vice Mayor, Sangguniang Bayan Members, SB Secretariat, Vice Mayor Satellite Office and Assistance Center, and LGU Events Team. Malapit na ang Paskuhan. Malamig na ulit ang sinong ng araw. Ngunit parang normal na araw na lamang. Hindi mo natin nararamdaman yung tunay na ligaya tuwing Kapaskuhan. Siguro, tumatanda na talaga tayo kasabay ng pagtanda ng panahon. Maraming nagbabago, maraming lumilipas, maraming nawawala na nakasanayan natin noon. Sa karamihan, isa pala siguro yung kasama natin ang bawat pamilya. Kailan